Adunay panultihon nga nagkanayon, figures do not lie. O kung mga experts ang atong pangutanon, sama sa mga data analyst o mga statisticians, wala gyoy makalupig sa statistics na magsulti ka nato sa tinuod na sitwasyon. Kung downward trend o trajectory sa gitawag nga self-rated poverty sa entero nasod Pilipinas, lahira ang mabasa nga trend kung sentimiento sa taga Mindanao. Matud pa ni David, ang mga datos gikan sa ilang survey on self-rated poverty nato mga Pinoy alang sa first quarter karong tuiga nagpakita sa pagkanaog sa gidaghanon sa nagkonsidera nga sila pobre by 11% diha sa National Capital Region or NCR, 18% decrease sa Balance Luzon ug 10% decrease o dive sa Visayas. Apan sahi ang Mindanao, sanggit adunay na rehistro nga 71%, 71% nga pagsaka sa nagtuo nga sila pobre gihapon as of March 2024. Sa susamang survey ninggula nga 90% sa mga adult Filipinos naghulagway sa gihapon sa ilang kaugalingon nga poor kon pobre. Dugang obserbasyon ni David nga himuon kini nga wake up call aron tun-an og sutaon unsay kulang diha sa mga existing government anti-poverty alleviation programs ang angay nga improbahon o revisahon aron usbon ang perception sa katawhan kalabot sa status panambuhi ug ekonomiya sa entero nasod. Dugang pa sa Octa Research expert nga malagmit usab mahimo kining sukdanan or barometro sa mga botante sa taliabot 2025 midterm election o 2026 national election kung kinsay ilang pilion sarang makapausab sa ilang presenteng sitwasyon ekonomikanhon sa ilang kinabuhi sa pagkakaron. Gikan dinhi sa Davao Oriental alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.